Kasi wala pa kayo paniod to lang. Aw. Ila benche. Sikat juga karon sa YouTube ba? Ina mo ulit lagi yan. Ha, manay tigbantay sa swimming pool. Ay, kasi pangalan si swimming pool. Ari mi paingon sa swimming pool. Nawapengan. Papengan pero wala doon nagsugod. Ari mi. Ay, gitanggalan man dag tubig. Ari mi guys, pero walay tubig. Walay tubig. Timing kayo ba? Mahirap may diri ko tao di mi kasuod. Na di po katindahan. Na po yung mga lego diri sa ako nalagi daghan pod. Ay, nanambok lagi ka lang. Ay, kamusta naman yung mga kwan? Sige, magkikuan sa check up sa ano. Pinta naman. Okay, okay na. Amo na ilahan kan anan. Asa may Di ka ng tubig. bakal na. Dahil lagi mong tubig. Asa magikan tubig ka? Na ilaong na underwater. Mga kuya mga tubig na. Ha, mo kay pabutang sa tubig. Ayawan na. Mo nila hilang swimming pool kay mapay pag kana sa pila ka adlaw din siya gitanggalan og tubig. Tanggalan ako ng buntag kay naay mga ligo. Kaya tawag mo kuno ako Oh, makakuan man, makadaot man na uway tubig na. Unsa na kanang nay unsa gagana ng tubig kanang kuryente. natural. Di ang pagpaso ang pagsira asan niya nang close ana. Di permin di kasi ma. Mao kuya wa di ay na. Ano sa inyong review? Pero guys, dito mi sa nagbantay niya si Teg Carmen. Siya yung babantay. Running as in running water din sa presko gisa nga sa ilawang gid siya. Walay kuryente gigamit. Ana de pilahan ko andiri na. Kaya pilahan kanang ilisana, dapat CR. YouTube yun. Dailahang mga lamisa. Ano maaari ka rin sinawa? Awa ni. Pero og lain adlaw daghang mga tawo na. Sira man karon. Okay. Dimik. Ha? Dimik man. Dailahang lamisa. Beti ka tawo na. Pila pa injong mga lingko dari? Per head. Satura. Bensig sa head. Hmm.
Hapon, sa pa. Hindi na kamo. Tsaka, na-interview ka pa. Maliman ta ba? Kanili man po di ay. Pwede rin family. Ay, pandemic man ron. Na, ilahang water di ah. Na. Alam niya, tubig pa, bunda tayo. Ha? Mainom? Mainom ne? Nako di shower oh, gusto ko mag-shower. Arita pa. Tapos ang shower. Bantay ato ang isa na. Ako yung sarili. Arita. Asan pagkandaan eh? Kana. Iop. Naaman bila na. Pero gigastuhan gid sa imong angkol na. May tubig. Pila na gasto ani mga pila na ka milyon. Init. Ha? Diba? Init oy. Kala ko dia ay dako. Gapo bitaw mo. Pintalan pa man eh, og blue para mas nindot ka jud. Kana bang pool ba? Pintal. Og imo nang pintala nag glow mas mulutaw ang itang kagwapo tan-awon, bro sa dagat ba? Wak pa mo man eh. Mo develop pa ni mga mugas pa ni 1 million. Sobra pa og ipadagan ngadto oh. Kay ang tiles ani kanalitan i-tiles. Yung kulang sa ang hagdan. Ano ilang swimming pool guys, wala pa mahuman. Unang wapay pangalan, pintalan pa ni. Anak siya, wala ko lang pa nagpintal ha. Pag mapintalan na, aranay sana. Kaya ang water, pwede. Kaning water dagawas. Muchatra Pwede ko no mainom. Muchatra may ug pareser mo ari ka dati. Pwede ko no mainom ang ilang tubig. Kaya naaman Kaya ang siya kaon po silang papa para makaligo po sila danias. Limit man ka 20 ka tao. 20. Indot siya guys. Ang tagiyaan ni kito sa gawas na. Nya mo kaon pa ni milyon or bisan ni magwapo. May Milo yun. Mga kailangan siya mapintalan. Tiles ka dyan. Tiles gibitaw yun. Andahan pa bila siya ma-tiles. Kulang pa. Pintura kay magsige mo tag pintura kada tuig tinali. At karon mo sa swimming pool tiles gid na. Mo nakita. Bahala na siya og diri di pa kaay siya. Ano siya kailangan siya ng soda ma-tiles para magwapa mo ay naka-beauty sa. Pero dako na siyang bayad kay. Kung dako kay siya nga swimming pool, dako gid siya nga swimming pool man. Hindi pa canvas nga pila ang pintal ani. Ingon siya nga mga 60 plus 60 pieces 60,000 kay ang pintal lang. Adi ang tiles lang. Pintal. Pintal. Ito ana na ugi pa kan ugi ko no nang kan di man nga ni magpintura. Ya. Uya ko dito ano wala pa man wala ko budget. Pero nakakita na din ni katong imo angkol nakabisita na. Wa pa in tao namapay pa ako diyan wa pa na nakita. Tag-iya ang asawa sa tag-iya. Isa sakit adto lang. Wala ko anong gud. Manguli na mi. Uli na mi kay igura mi nili. Oh, ay yan iba. Ari mi manguli na mi kay kuan hapod ko na kayo.
sa ilawom. Kusog di ang flow sa tubig diya. Nga sa ilawom. Anong kusog mo dito? Yawa no. Grabe ka. Ha? Blessing ka sa tubig na. Kaya nga ba sila maagtagyo kung ito gusto niwan din. Buti nga ni kay itang si Dare, hindi ko una ko yung si Dare. Hindi rin lubto. Yawa. Kabalik. Siguro makasiguro kay. Tingali iniksa ka, di ka daog sa bukat sa tubig. Mubusbus siya glain. Gusto si Glide kay kusog man ang kuan. Dako di kayong tubig sa kay ngano nakaingana man naka-swimming pool man siya. Dako di kayong tubig di ang iyahang busok di ay. Sa una hinay ra na. Katong dato, wa man na siya, anja kay yung tinga butang minali kami sumugusbus amo ra man butang dimis eh. Wa bitaw tang kani utrohon pa man eh. Kay Ikaw, gawa kamanis. siyang tubod. Ikaw gamanis na sa pagtrabaho. Atik mo Mr. Carmen. Pila-pila pagka. Mo na ijahang kuan dili mo. Dili mo matuog ani lang. Dili Tuig ni kay duha kuan naman sila. dili mo matuog ani. Ito mi ari. Dili mo. Dua. Anak dana. Ito turko. Ilan mo mi ari. Kira mangkod. So manguli na mi. Sige. Kay naglili rami kay kita mi sa swimming pool nga wa pa pud siya mahuman. Paano pa ni kanang wakaon panig mga milyon pa ni para mo nice. Vlog niyo sa Ano? dako ko siya. Oo, nindot. Nindot ki siya area. Pero gamay ra siya pool. Kamay na siya pool. Dako ra kay na siya pool. Gamay ra pool. Isa ra kana Ang kay iyang mga bunga na dagko mo kuan. Dahil dako lang siya dako lang siya kanang na area ba. Dako man sa swimming pool wala pa lang yan siya mahuman. Pero kusog ang tubig na. Basakan. Basakan. Di man siya pwede lang kung kanang di mo siya pwede kung wala tubig ka madaot ang konsimento na. Asa sa gawas din yung angkon? Asa sa gawas? Tiguang na yung angkon? Diyan mo ate. Oh, yes eh. Sa lalaki. Mga Pinoy ito sila itong babae. Okay, limang kabulaan na. Imura mang banang mga bulaan na. Di man juga taga dire. Oh, aklan mo nang angkol man kami. Dito lang sa namin ito na. Boy. American citizen na sila. Kaya Pilipino o Pilipino Amerika yan i-applyan. Bawal manigo, bawal ang tanak bukoy di ra mulili. Family. Okay. Layo pa yung direction na. Guys, na-ice cream dia. Wala daw siya magpa-highway. Diya siya sa bukid. Nakahapit ni sa kahulog na ice cream. Diya. Asa ka mangita nga na sa bukid. Malindag ice cream. Siya.
Nami ice cream. Yami sa tunga sa kuan. Sa bukid oh. Ang dami ice cream. Mga sa tag ice cream guys. Ika pag migpayaw ni nga migtanaw da. Nabiyo-biyo ra. Kasi papa. Apa? Okay, ice cream pa. Ilaw tag ice cream ng in bukid. Nila ko ng ice cream guys. Dahil sa tunga-tunga sa bukid ng ice cream. Kamog ice cream, di ice cream sa bukid. Uli na meron, dapat papa gakamulo pagkaon sa ice cream. What do you think papa? Lami ang ice cream o dili? Lami, sarap, yummy. Oh, uli na meron. Ayan mong motor guys to si papa. Di kanang motora guys, abot-abot na dito naglayo, abot-abot nag pila ka lungsod kay lakawan man ang motora na liwat tag ija. Sakay na ko pa. Tay kay tungtong ako. Tungtong ako. Oops. Kana. Uli na mi guys. Gikan mi sa swimming pool nga pa pangalan, under construction pa siya pero nana po'y maligo. 25 per head kay di pa magid siya nga nindot kay wa pa man siya mahuman, wa pa man siya tiles pero buswak ang tubig, nindot ang tubig, mainom ang tubig yung tag ang nagbantay. Sana pa uli ta. Thank you guys for watching. Kay mo uli nami. Bye bye.